taga-Bohol Vlogs. Nga andam ninyo mamulingaw. Proud taga-Bohol gini. Dili arte, lingaw pag-perme. Usa ayaw nagdugay pa. Subscribe na. Taga-Bohol Vlogs. Taga-Bohol Vlogs. Taga-Bohol Vlogs. Taga-Bohol Vlogs. Taga-Bohol Vlogs. Taga-Bohol Vlogs. Hello mga mads! Welcome back. So, murang gihapon mi eh. So guys, manghad to de meron sa Johanna's Farm to na. Sa katong naa sa Kambituon, bag-o na siya nga bag-o nang kuan suryanan. Oh, nagibaktas ra mi kay exercise pus mga tuhod ba. Sana all palig-on. So ako mga kauban si Buknay og si Mom's Channelie. Sana all. Bitaw guys, amo ra mo i-update og maabot na mi didto kay lisod kay masige mig vlog dres da no. Sing hados mo ta. Katunog tag kuan baka nang lata-lata ba. So guys, mo update ra mi unya. Hello mga mads, na nami diri sa Kambituon. Ano nagwa ta mi kay mag-entrance pa ko mi. Magkuha ta mi kay wa pa diri ang unsa na tag-atang. Ang gikan ko sa pang. So nagwa ta mi guys ha, ang entrance diri di ay kay 20 pesos, very affordable. Very socialable. Socialable. Tangutan na mi diri mo wa mi nagdag-snap. Ipangitaan mi snapper eh. Ano na ni kaluto pa ng kuan. Ay. Lagbok na kuno mo. Labok. Labok. Si lubok mo oy. Sa manok. Lagbok. Kami ko labok. Sumulagbok sa mi guys kay kanang it's a very need. Abi ko ka dulan eh. Sugod na mis among orasyon. Sugod na migbaktas aning maong dalang. Asa mo sunod at ani dapat ato? Okay, kuan man na diha. Lang sige ta mo sunod. Picture ta diha. Amo asa dito ka tumurag daghagoan dito tingalin. So guys, na sila kuan diri oh. Kanang lingkuranan nga pagkuan kung mag-overnight mo diri. Pwede diri mag
Nindot diri overnightan guys kay nanindot kay view. Na sila'y abuhan, na sila'y kani pwede ni butangan og tent kani mga ngani mo ilang butangan og tent. Nadaghan-daghan din ni diri ay. Oh. So makita sa diri na sila ang suryanan sa Atbang ang asa na? Si Kaptis Ming. Nabot mo ko sa bayan. Ay, lovely place di ay. Di mi sure kung nag-open na ba na pero basin maingon po nila din. Kanina to diri mag-camping guys. Ingani kanindot ang view dire. Welcome to Johannes Farm. Bag-o pag yun ni siya gyud kanang nagpadayon pa sila trabaho. So pero pwede na ni campingan. Ay daghang mga kuan dire mga murag station siya. Station. Murag kabutang kanang pwede nimo kabutang ang tent ba. Hello mga mas, welcome back. Naarami diri sa kuan. Nagtambay-tambay ko di ari sa kanang kuan. Mga lingkuranan diri sa Johannes Farm. Mga kauban kito dito nag-TikTok, nagpalayo ko kasi copyright ta. Unya kuan. Shout out di ay ni Neil Estrera. Neil ba to? Sa shout out sa tanang Estrera family o sa tanang Estrera tribe. Thank you so much kaayo sa pag-support namo. And shout out di ipod sa tanang ni support namo. Thank you kaayo guys sa inyong always nga pag-support namo. Ayan. Wala ko kahinumdum sa tanang nagpa-shout out pero kay wala ko na datong listahan, nakalimutan lagi nako. Siguro kung ang katong wala na shout out karon, next time na lang kung namang gani ang wala na appeal og shout out. So guys, karon totoo manguli na sad mi kay puting pasuga ang uwan sa unahan, murag padung nagyudiri ang dag-om kay murag di maayo ang panahon karon bitaw kay na may bagyo. So guys, I think maora to ang among video karong adlaw. See you to our next vlog, and don't forget to like, share and subscribe to our YouTube channel, and daghan kayong salamat. Babush.